karon pamanta ni sugyot nga dili tabunan ang Kapitol kay mawagtang ayang naandan nga hulagway nga nahinayak na mas nagtrabaho. Well, karon pa man nato na nakita nga ingunana day ang design niya na. Tinuod nga gipresentar na nila sa unang mga panahon gani pila na katuig nga niagi sa panahon pa man ng Mayor Mike ni Mayor Tammy unya presentar na nila ang ilang magong ipresentar na mo ang ruta, no? Di maguna nila i-present ang design sa bus station, wa na nila i-present na mo. Una, di man sana nimo karon pa man na mo makita ang gyud ang actual. Had we known nga ang ipresent ang ingon ana nga mutabon dito sa Kapitol hagbay ra unta mi ani supak ni ana. Wa man sada nila i-presentar. Ang ila mo i-presentar ang ruta, asa moagi ang BRT, asa dapit ang mga istasyon, asa ang bus depot, di ba? Unsa asa ang dapit ang widening. Pero design murag wa man taw na nila gipresentar. No, kay dili maguna priority in present mo ruta magyud kay BRT ang atog yung tanawon ang ruta ra mangyud. Pero mutan-aw ditas kuan ay i-presentar din na ang detailed design sa bus station, wa na mag-agina mo. No, gani ang balaod nag-ingon nga kung duol gali na siya sa buffer zone sa kanang ilang giingon nga pila ka square meters or pila ka meters from the heritage site, dapat mo presentar na sa dili lang sa City Council or sa CHAC, dapat mo presentar na siya sa national culture for NCCA. No, wa sa niya gibuhat, wa sa nila gibuhat, naa man sa tanas balaod. No, so to answer your question, Bombo Jun, tinuod nga gipresentar nila sa unang mga panahon ug amo nang giaprobar, pero ang gipresentar sa unang panahon mao ang ruta, asa dapit moagi, ug asa dapit ang mga istasyon, ug asa dapit ang depot, ug asa dapit magwidening, ug asa dapit kinahanglan ta mo palit og yuta. Pero as to the design of the bus station, wa gyud na mapresentar. Nakalitan lang may karon sa construction. Okay. Mato pa sa mayor nga nganong mag-privilege speech paman ka nga duol raman mong opisina, pwede na kuno nga makikistorya kaniya? Well, dili man gud ni issue. Di man gud ni issue pa. I mean, ang ako ang pagbuhat ni ana. This is an issue not only for the city of Cebu, but this is also an issue para sa national heritage, no, para na sa pagpreserbar o pag-conserve sa atong heritage site. No, so dili man ni directed to the mayor, this was directed to the BRT contractors and the DOTR. And besides, kung ato pa nang langayon, kita na bitaw kang gabarog na ang poste. Mao. Kung ila tong ipadayon, wala na mabutang na gyud ang atop adto, matabo na gyud to. So time is of the essence, di ba? So muna nga I requested through a privilege speech nga palihog tanawa ko nun yung design. Ipausab ko no ang design. Kana ba sang design nga mo conform pod sa character sa kung ano sa area dito nga di gyud matabunan ang Kapitolyo. Kay kita sige matag-agis Kapitolyo nindot kaayo tan-awon. It is a structure identifying Cebu City as a Cebuano. Ni all of a sudden atong tabunan. So sama ra gud na sa unang mga panahon nga sa Luneta nga naay estatwa ni Jose Rizal, unya naay dako kay nga photo bomber dito ang building nga that was constructed no by a developer. Daghan man kay ni Alma pod adto kay bati na hingon katay kayo tan-awon ang scenery. So mao ra gyud gihapon na no ug makakita pa lang kag picture nga giunsa nila pagbuhat nga bati na gyud kay tan-awon ang fasad sa Kapitolyo ma-affected yun. Makaingon sad ka Bombo John nga kani atong gibuhat di lang ni nga subay sa balaod kundi subay sad ni sa atong history as a Cebuano and as our identity as Cebuanos. Oo. Unsa may kasulti advice nga matod pas mayor imo daw sang gibuko-buko? Well, interpretation no. I hope dili na niya nagstorya naman ni Mayor Mike ana kanang iyang term nga gibuko-buko
murag naglagot lang yung tingali to siya nga kanang a few meetings mi nagkita mi ni Governor Gwen unya. I had the same concern. Ako gahuna-una magud ko nga kung mas daghan mo reklamo parte sa pagguba sa atong heritage, mas maayo para sa syudad sa Sugbo, no? So tinuod nga concern sa to ni Governor Gwen, all the more concern sa yuto sa City of Cebu. Kaya kami ni Mayor Mike, we love heritage ba yan? No, we are lovers of heritage, we preserve heritage, no? So dili tingali to sakto nga kanang kuan nga gibuko-buko siya, kay kanang buko-buko pasabutan na imong giunay, no? Imong gibirahan ang imong kauban, pero karon wa man ako gibirahan si Mayor Mike. Ang akong gibirahan ang istasyon Mas BRT.